Mukhaon na lang ko. The time is 9:35 sa gabi eh. Hindi na ubog kusina kay mahugas lang ko no. Katulog na kayo ko. Nakagitagaan ko ni. O first ano kami naman Pepsi. 4 months na ako dito guys. Aha. Mukhaon tao. Fries niya kini. Kuha niya siya. Fish, no? Kailangan siya ketchup. Tulugo na kay ko. So, magpatag ketchup. Ito aning mukhaon na lang ta kay duki kog naog no kinalingaw ko tanog YouTube ba. Mga vloggers na sibuyas. Sige. Nalakaw na sila ganina guys. Malipit kayo ko. Sabi na ko dugay manguli. Kaon na lang ko kayo. Very hot. Magka ako natulog pa tayo. Hello mga friends. Mga untahan nyo. Yung tak makaon. Umay lang untak. Kubos. Pwede ko naman luto mo dyan. Parsley. Gabi sa tahan. O good morning sa mga sa Pilipinas. Kadang dito. Nga. Busog ba? Halang. Halang. Oh my God. Grabe, 4 months na ko, diba? Karoon pa mag-anong Pepsi. Sure. Ano naging lasa ko? Isa na ka baso. Laban ng girl.